Kadlaw guys, nilakaw siya. Kadlaw na ni uli, alas 4. Hi guys! Welcome back to my channel. Ngayon guys, ay ang papa ko na nagbo. Tapos ang isda niya guys, nauna. Kanina pa siyang umaga umalis guys. Sayo pa kaayo, unya. Karon pa ang isda na uli. Ingon ana na siya managbo. Mauna ang isda na ulhi ang tag-iya. So karon guys, ang isda nga iyahang gipadala nga rig may bulad o tabagak ni siya guys. Ang bulad to ana sa basket. Ayan. Karon guys, ako aning limpyuhan kay para masud-an ni karon sa mga bata karong hapon para magprito ko ani og magpaksiw kay kana mautanan sab nako. So karon guys, ayan, maglimpyo na ta og sugod. So ayan, diri na lang nako ni butang. Guys, limpyuhan ko na ning isda kay may na lang ni isud-an sa mga bata. Magprito ko ani, tapos ayan guys, oh. Ayan. O di ba? Tapos nilagyan pa ni Papa ng yellow guys, may yellow pa yung isda niya. So dili gyud masira dayon siguro. Sabi sa nagdala papunta dito guys, daw nag-inom. O di ba nauna ang isda, nauli siya. Ingon ana na siya guys, ug managbo. Di na lang ka maghulat kay kanang napas mo man ka, pero may dala man na siya usahay isda. Usahay mauli na siya sayo, usahay. Kadlaw na. Kay katong isang adlaw na uli na siya guys, kadlaw na pre kagahapon. O di ba? Ito guys, ang isda na pinadala ni Papa. Ito yung tinagbuan niya guys, 'di ba? Labas pa kay tapos may yellow pa guys. Unsa na lang gina siya? Oh, 'di ba? Daghan kaayo, salamat intahan kaayo ani kay magprito ko ani tapos magpaksiw ko guys. Kasi ito yung pinakamurang isda na mabili na lang dito sa aming barangay kasi mahal na ngayon ang isda guys. Kaya ngayon marami na ito. Salamat sa nagbigay. Ang mga pamangkin ko guys, yung dalawang babae tulog. Tulog yung dalawa kasi sa module nila. Kasi within 1 week lang pinasa. Kaya paspasan yung module nila na pag-answer. Kay para mahumanda yun. Kay ipasa dayon siya gikuha o Friday. Ipasa pa rin pagka Friday. Pero karon kay nag-uli man ko sa ilang module. Wala daw module madala kay same break daw nila. O pag uli na ko guys, lipay kay sila. Pero mao lagi na piraw kay sila di natulog. Ang gising lang si Bibi tsaka kuan. Bibi dali bi. Tabangi ko nga re. Kay magprito ta. Kay aron na amoy sudaan karong hapon. Kaabot ka atong puso bi oh. Kay atong isagol utan magprito ta ba nya utanan nato. Guboy ra bug tubig be. Ari ay. Kabot ato. Nay kuhit ato. Ha? Lagay di ko kabot. Ha? Di ko kabot. Ikakaabot. Ay sige dagan-dagan kay kanang mabaw kukuan singgit sa imuha. So guys, mas okay kasi dito pag ano guys kasi maglinis kay madali lang kay malapit sa tubig. Ito yun guys, sobrang dami nito. Ayan. Oh. Labas pa man dai kaayo ni. Mao man gud na si Papa og managbo, mauna kaon ka be. Sige gutom intawon siya. Hindi kagikan. Ha? Unsa man mo? Way lagi ka natulog, nagluhoy na imong mata. Ha? Pero nangadto na mo sa hayop. Oy pa. Oy pa? Mas duhos na kapin. Yung inulam niya guys, tuyo ug mantika. Kay wala na ulam. Magluto pa man ko ani, maayo gani kay nagpadala si Papa og kuan isda kani guys nga isda. Tapos ang may bulad man ni guys tabagak din nandoon sa basket. Nilagay na kanina ni Chacha kasi gisago lang dito tapos baka mabasa. O di ba? Dito sa amin guys, masaya na kami kasi pag ganitong ulam guys, masaya na kami kay masarap na ito guys para sa amin. May isda kami tapos ang gagawin kasi dito, magprito tapos magpaksiw. Tapos utan-utanan. Ganito kaliit guys. Salamat na tayo kay may isda kasi sobrang mahal ang isda guys sa merkado. 200 na ang kilo. Tapos maong mag-utan na lang mi diri unsa among maangay madiskartihan. Kapayas permi, usay kanang kuan, tangkong, sunod basi ugma manguha mig tangkong. Lapit na ko matapos guys. Magkuha mi og kamyas kay masarap dito isahog.
Nanguha may kamyas ni baby. So, ayan guys. Tapos na tayo. Ayan, ang isda, oh. Isda talaga. Ayan guys, oh. Ayan. Diba? Oh. Yun guys, lagyan natin ng kamyas. Nanguha ako guys diyan, oh. Nanguha ako diyan sa puno na yan guys ng kamyas. Tapos ito yun guys, nakuha ko. Hindi pa gaanong marami yung bunga. Masarap kasi ito guys ilagay dito sa pinakailalim ng paksiw. Kaya nanguha ako kahit kaunti lang kasi para may maasim-asim yung paksiw natin. So ayun guys, ay libre na ni sa sudan ang mga bata kay para sa panihapon nila. Hindi kasi yan sila nananghalian guys. Minsan kasi nakakain sila ano na, alas 10, alas 11, tanghali na guys ba. Kaya tingob-tingob na lang ang pagkaon ba para makatipid. Pero minsan talaga kakain man yan sila kay nagutom. Gaya kay baby kanina, kumain siya guys. Kasi nagutom siya. Tikman natin yung kamyas guys. Yan. Tikman lang natin. Ah! My God! Oh my God! Ito guys, lagyan ko na ng... Ito guys, nilagyan ko yung kaldero ng kamyas. Tapos, lagyan na natin ng isda. Diba? O magpaksiw na tayo kasi anong oras na ngayon? Ang gusto ng papa ko guys, kahit gaano pa yan kaliit ang isda, basta may isda guys, yun talaga pinakabuhay niya guys. Kasi luto na yung kinain niya sa inom. Maong ayaw niya yung may mantika guys. Gusto niya may isda talaga pirmi. May isda talaga pirmi na kanang paksiw, tula. Maong luoy kay siya pag waay sudan kay dili siya pwede kakaon anang pansit canton, udong. Ayaw niya yan guys. Mas ganito gusto niya ang isda. Bahala nag-unsa kagagmay kapino guys. Basta kay isda, basta paksiw, okay na kay na siya ha. Pero nanagbo siya, nauna ang isda, siya naulhi. O di ba? Good kay tanan. Sa uman, kay prainom kayo, to na po to, nauli na po to guys. Sa yang opisina na siya pirme. To na siya siyang opisina pirme. Ang isda gyud usahay, mauna na lang. Usahay, kauban siya isda, pero rungkoy na. Kay prahubog kay tanan. Pero kani, may na lang ni, bisag nauna ang isda, naisudan ang mga bata. Kay, ug maghuwat sa iya ha. Wa ta kahibalo, ugma na pud to mauli kay katong nangaging adlaw guys, nilakaw siya. Kadlaw na ni uli alas 4. May ka na alas 4 na uli. Karon guys, ang paksiw ayan, nilagyan ko na siya ng isda. Dagdagan ko lang to guys kasi mas gusto niya yung paksiw na isda. Kahit gaano pa yan karami guys, init-initon lang na niya. Okay na, solve na siya. Be, tagay ko plato be para sa kanang magprito ta be. Kaya ko plato kay magprito ta. Kay ato utanan. Kuha ko na be. Na guys, tapos na. Kompleto na to guys. Dito ko na lang nilagay yung paksiw lahat. Tapos ito yung piprituhin ko guys na isda. Lagyan ko to ng asin. Prito kanina yung isda guys. Tapos ito guys, hatiin ko to. Gulayan ko yung kalahati ano nila, ulam. Ngayon guys, magulay na ako kasi hapon na. Tapos nalangay ko guys kay naglungag pa ko. Tapos opo, nagprito pa ko.
Tapos nag-init ko init tubig. Tapos ngayon ito yung gugulayin ko guys. Ito yung mga utanon na akong gi-ready guys. Guys, ito yung gulay na hinanda ko. Ayan, ito alugbati. Tapos ito puso ng saging. Tapos ito okra tsaka kaunting saluyot. Tapos maglawoy ko karon guys. Aljen, unsa imong gitrabaho? Si Aljen guys, busy kay ni kat-kat na siya. Ito yung prito guys. Ayan, ito yung i-ano natin, ilun. Si Aljen guys, ayan, nag-dance. O, di ba? Nag-dance. O, di ba? Ito na guys, ang gulay ko, ayan, nagbukal-bukal na. Tapos, ngayon, tikman ko lang to bago ko ilunod yung prito. Ayan, kung okay na ba ito ang timpla. Medyo kulang pa sa asin guys. Kaya dagdagan natin siya. Ilagay na natin to guys, ang prito. Kalahati lang ang ilagay natin dito. Kasi iulam nila yung iba guys. Habang nagulay, iulam nila. So, iulam nila to. Marami na ito guys. Guys, luto na yung ano natin, yung gulay natin. Grabe, ni awa siya guys. Ayan guys, dalhin na natin to sa doon kina cha-cha. Kuanin ko na lang yung trapo. Ayan. So guys, dalhin na natin to kay kila cha-cha. Kay gabi na. Ayan. Cha, loto ng kanon, cha? Ha? Cha? Mas cha-cha. Cha? Loto ng kanon? Dito ko to ilagay guys. Ang paksiw. Oh, panutan oh. Ako lang ni. Dito ko na isang at guys yung ano. Yung agay. Parang mahuwad man. Tapos yung paksiw. Mamaya na daw sila kakain guys. Kasi ano. Nagpaanok pa pala sa kanin. Ito yung paksiw guys. Tingnan natin yung paksiw kanina guys na ginawa ko. Oh, diba? Ang sarap. Ayan. Oh, di ba? Tabagak yan, guys, ang tawag dito sa amin. Ayan. Gutom na mo, be. Ang mukha nila, be. Dara. Si James. Tapos si Bibi. Wow, gutom na ka, be. Buta. Na silang cha-cha. Ngayon, guys, tapos na. Ibalik ko ito. Ngayon, guys, hindi pa kakain sila cha-cha. Kasi yung kanin, pinaanukan pa. Kaya mamaya-maya pa kakain na yung mga bata, guys. Kaya, thank you for watching, guys.